Zero. Are pang model pang bijukihan ba? Lakaw po, lakaw. Mamang di ko mulakaw. Lakaw. Paring ta. Suko. No? Iya. Asa daw tanay? Kalingting. So karong buntag. May sabat ha? Aling asa dira. So karong buntag guys, ani ata karong katipong ta kay masaksihan ninyo og maunsa si Stephen. Huwag kang lalabas. Hulo. Balbala. Ikaw maglakaw ka sa jay. Pagkasweet. Asa na turo ni Hapet? Paningos. Gibulos og singot. Suga tayo. Ani ato na. Ilulod ko. Ang mga gimbal tay wala ko kita gimbal dito. Gimbal na ibilin ginawa na sa inyong butang ninyo. Di sira ba? Paabot na yayo, sibubong magpaabot na to na. Wala na mo. Tarong ba? Nag-iisog na. Tsaka kayo mapagwara ko rin niya dito no. Nag-iisog na subo. Stephen kita lebo. Stephen yun no. Stephen yun. Abrihan dile. Ayara. Luya gani mo bata abrihan naman ata. Luya ka ay. Pag hunong, matik abri na ng likod. Kay kaayo. Iya, andaman ang diretso pasti lang ba. Kaya kayo. Dagan ng oras. Na! Dantoy, nahibili ng karne. Guard, basig magkapamalihog rata dito kasi na nahibili na to. Kosa daw. Pakita tayo mo sa among view guys ha. Pakita mo sa among view. Mara tayo view. Katong sakto na tong view. View na to. Ay, PC na ito squad, wala pa to'y PC. View. Ay, nailom View. Yeah. Before tamang mga manangit at ang tatay. Tatay, pwede mga si Karolyas? Oh, kuha. Mga ta, sugot si tatay. Saya nga ani tay. Kaya ito sila. Mga ta, mga kaya tagon man ta. Iba pa rin squad. Tara. Squad. Ano na eh? Bibili para bonus. Bagay tayo. Uy, di na para ko anon. Kaon. Gulang na mga tao, pa'y buot. Ito, maulang ko. Isa pa doon ko. Suko na noong ko. Purito. Samon na. Tuyuan ng buwan. Atras siya sira. Mabutan naman nagsuga sa client, nagkakalayo ba? Yes. Nakabalo mo siya rin ba? Sa client ba? Gaman ang pagtrabaho sir. That's Pwede life. mo na ikon ha. Action. Wag mo kauna-una, last nimo. Action. Wag ginaman mo kauna-una. Blue! Happy birthday pa galing. Happy birthday to you. Ay, nasigaw na. Inom ang kain ng birthday mo. blow. Happy birthday ba? Para saan na yun? Para saan na niya? Yan ako ng lisod na trabaho par. Mukhang mabibilar ka na naman. See you sa mga shout out. Gino. Idol guys. Follow niyo na guys. Idol kayo na ko. Pero mo rin mulan tatag video. Diba dapat ginanglag mga views. Pero siya kayo ko mulan to kay digit siya pala to niyang vlog. Yeah, okay. Guwapo po kayo no? Million views naman ka. Ako ka. Guwapo. Guwapo. Wag usa ka kutsara pa. Sige nak. Papa. Grabe oh. Basta nag-video gid siya para inubutan gid oh.
Di ano po mi karon. Diri sa mong bagong Napod. lokasyon. Ga-vlog na pod siya, pero mulan to mi siya ang vlog, di niya palang taon. Vlogger, di ganan tanaw niya video, mag buang. Mag-upload ko rin private. Na, buang na. Pwede mo subscribe ninyo. Andiyan, ma'am. Good na, gaya. Ganto ka ko. Na? Pero rin. Action. Ay, kawan-kawan mag-kick. Lami ang kayo. Dami. Lawa gani. Lawa. Lawa. Oo. Kapag ano eh. Doktor naman mo. Ay mo itulot ang palasan. Sige na ako na. Ako'y doom ni mo. Ay ka na, ang GoPro na. Asa din ang baong cellphone? Kami Sige. Unya ra. Kay ito. Sige na. Sulod sa daw, Dok. After 3 seconds may usa huyab. Kana sige, sige. Absag 5 seconds. 1 Dilawin mo, lami kayo na kung cake niluto no. Unsay lasa? Lami ra? Ha? Luwa, luwa. Akong giluto ng babo, nauro to kasulod. What's up, man? Yeah, we are located right now at the view of our Kadukyo na, Kadukyo. Kadukyo. No? Putol, wala rin lami. Trim. Wala. View. Ukal ritina. Ukal lang, one time. Gahiya oy. Nara, bali gun naawa. Work smart, dili work hard. Hard na yapon po. Mo na gini agyan mo sing kasi mo sig. Smile sana. Kanang gag na mo. Manig game. Nice. Sina pa Nokia man itong Space Impact. Nokia connecting addict. Balik iya ang mga past memory anang cellphone na tungod Ay, di ko nga nakagulang akong naabdan kuan baya. Landline. Sagad imong naapta katong nay antina hoy. Nay antina. 5110. Kau mo pagkawak abot. Abot ngay kat tataran. Ag sa una basig inana ra ng cellphone na minyo may tungod ana. Correct. Dili ka kapamay sa unang gutay Tinuod. Big deal na kay nang naa kay cellphone sa unang ina ng keypad. Pero ang cellphone ng Chrono POK. Okay. Ngano ganing mapiyok ang SIM sa una? Say cost gani ana kanang mag POK. Kato man ang type ka yung mukanta kag Bijuki. Insert coin. Zero. Are pang model pang bijukihan ba? Ana pag imot. Butang lyrics sira. Oh, kanang gaimot pin, gaimot. Lakaw po. Lakaw. Mama, di ko mo lakaw. Lakaw ba? Paring ta. Yung boxing. Ha? Sparring ta. Pag bikini pag kuan ba? Butang ada lyrics. Lyrics dire. Noong siya pa ay bata. Yakap. Oh, lahi dai mo. Dong tipin sa kadako. Budlat ka tanawon sa ubang tawo. Nasuko. Oh. Iya. Ipo. Amo wag yung mata. Upa. ala na po just kilid. Apas kilo. Upaw ko na te. Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga baboy. Taguro.